Turn your Bibles in Acts chapter 2. Manindog ta please, Acts chapter 2, verse 41 and verse 42. Open your Bibles in Acts chapter 2, verses 41 and verse number 42. Right, atong ning basahon sa pagtungan. If you are there, say amen. Wala ba? Agli at this Bible. I-share mong Bible. Wala kay Bible ay? You want the Bible? Wala akong Bible eh. Ha? Oh, i-share na lang. Pasino niya ay Bible. Alright, Acts 2 verse 41 to 42. Right, basahin na to together. Go. When they that gladly received His word were baptized, and the same day there were added unto them about 3,000 souls. They continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in breaking of bread, and in prayers. I want you to take notice the word fellowship in verse number 42. So atong lesson karon, let's talk about koinonia. Let's talk about koinonia. That's the Greek word for fellowship. Right? Take your seats. Palihog, mga lingkod mo. Now, in this passage, makakita taninig mga tao, mga kaigsunan nga nakaangkon o kaluwasan. Kadawat sa pulong sa Ginoo. They that gladly receive His word. Listen, kung doon na may usa ka butang nga dapat malipay ta kaning makadawatag pulong sa Ginoo. Amen. This should be our attitude in heart. Every time we hear the word of God, receive it. Amen. No, dawata. Kung dunay magwali, dunay magtudlo sa pulong sa Ginoo, dawata ang pulong sa Ginoo. Bisan pa man kana nga pulong sa Ginoo, paminaw nimo sakit, murag why lami para nimo, but you need to receive it. Unya, di lang imong dawaton nimo nga dunay kalipay. Amen. Amen. No? Kabalo ka mga kaigsunan kaning Christian life. This is all about God's word. And this is all about our attitude in receiving God's word. Doon ay mga tao nga walihan, tudluan, masuko. No? Masuko. Kanang mo bati ang attitude sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. Ingnon ta ka kung Kristohanon ka, unya dili ka insakto og attitude sa pagdawat sa pulong sa Ginoo, wa gyud blessing sa imong kinabuhi. Yes. Amen. Oh, what blessing? One, di ka mo grow. Di ka mo grow. Di ka mo mature sa imong Christian life. Kaduha, di ka mahimong blessing sa church. Amen. Oh, kay chances are mo baslay ka. Amen. Ngita kag laing simbahan, pagadto nimo dito sa laing simbahan, walihan ra gapon ka. Ngita na po kag laing simbahan. Naway simbahan nga di magwalig Biblia. Amen. Amen. O, unang dawato na to ang pulong sa Ginoo. Uban ang kalipay. Unya, ingon dire, they were baptized. So, man sila nakasabot sa kaluwasan, kaning giwali din kay kaluwasan man if we're going to apply the context, si Peter nagwali. Ang giwali niya about ni Jesus Christ. So, doon ay mga tao nga nakadungog, midawat sila sa pulong, nga giwali, unya, nagmalipayon sila nga nagdawat, o humani ini, sila misunod diha sa tubig sa bautismo. Mao gyud ni sunod, no? Human ka nga na luwas, kinahanglan kang musunod sa Ginoo sa tubig sa bautismo. For what? To identify yourself with Jesus Christ. Two, to identify yourself with His church. Nga naman, dili pwede nga ang Kristohanon walay church. Amen. Amen? Dili pwede po ang Kristohanon bisag asa ra ang church. You should have a local New Testament church. Amen. Amen? No? Gawas lang mga kaigsunan mo nang dunay ibang mga Kristohanon, and thank you for this Christians, and mao gyud dapat ang atong buhaton, no, nga kung nakaglaing lugar, look for a church. Amen? Amen. Have the same faith and go there and be fed by the word of God. Amen? Oh, but na yung kay church. Oh, salamat ta na si nalimot ko sa mga ngalan. Ito yung ngalan mo? Carlo. O na si Carlo. Si Carlo is a member of Bible Baptist Church Santander. Amen. O nag-eskwela sa Norso. Nung nakakaroon. Wa mo'y klase, no? Wala.
Leslie. Kaunas Leslie. Oh, biharong sa ato ang kalibutan bisag Domingo. Katrabahoon ka, bisag Domingo, pang-eskwelahon ka. No? Makikumpetensya yun ang kalibutan sa Ginoo. Ang adlaw ng Domingo, panahon na sa Ginoo. O nang ato lang yung balansihon niya itong kinabuhi. Now, tanawa, receive His word. Are you following me? With your Bible. They were baptized. And the same day, what happened to them? Kung sinitabo nila, they went anywhere? No. They were added. Asa sila gidugang? Yes, to the church. Verse 47 will answer that. They were added by the Lord into the local church. How many? 3,000 people. 3,000 souls were added. They were added to the local New Testament church by the Lord. Gidugang. No? Sa iglesia, dili para maluwas. Gidugang sila tungod kay luwas na. Amen. Oh. Wala ng church, wala nag-start panahon sa Day of Pentecost. Ang atong stand as Bible Baptist, nagtuta nga ang church ni Christ na natukod o nagsugod panahon sa iyang earthly ministry. Amen. Around 30 AD. Nagsugod together with his 12 disciples or 12 apostles were the first members of the local New Testament church. Dini mga kaigsunan, gidugangan na lang tungod kay nanay existing nga mga members sa church. So gidugang na lang ang mga naluwas during the day of Pentecost. Look at verse 42. Alright? After they were saved, after they were baptized, after they were added to the church, unsay ilang gibuhat? They continued. Amen. Amen. Sayon raning muangkon tang luwas. Sayon na nang magbabaptize. Pero kaning pagpadayon diha mates. Amen. Amen. Kung unsa ta ka tinuod. Yes. Oh, unya wa ta gi luwas sa Ginoo para diha na kutob. Giluwas ka sa Ginoo di lang para mabaptize, para mamembro simbahan. Giluwas ka para magpadayon ka Amen. sa pag-alagad diha kaniya sa local church. Amen. They continued. Unya wa lang sila nagpadayon. They continued. The Bible says steadfastly. Kanang nagpadayon ba nga? May nagpadayon nga murag kamatyuno na po. Amen? Ay nagpadayon o pangalaga sa Ginoo nga murag survival ba murag wa na dihang kalag. Wa na dihang huna-huna, wa na dihang kasing-kasing. Kasulay mo na? Wa na yun. Wa na dihang makaigsunan ang iyang espiritu. Oh, murag naa diha pero murag wa diha. Ay magkisuhan nga nang magkisuhan at simbahan, murag naa pero murag wa. Dili ingon ana ang gusto sa Ginoo. Amen. Amen. Now, muingon ta ka, pastor. May na sila kay dugay naman na silang Kristohanon. Kani magupang na baptize. But they continued Amen. steadfastly. Bantayanan po ng Christian life. Kaya usahay ka bago pa kang naluwas, init kay ka, bago pa kang nabaptize, grabe ni mo kainit at itong simbahan. Bisag way simbahan, tuwag simbahan. Grabe ni mo kadasig. Pero makaigsunan ka ng Christian life, lifetime ni pangalagad. Amen. Amen? Lifetime ni mga kaigsunan. O, dili ni mahitabo kung di ka magpadayon. Magpadayon ba nga na ay kalig-on? Amen. O, kani nga time, kabalo ka sa ilang time, grabing persecution. Wala at nakakumangingkingoy. Sa ilang time, sa ilang pagpangalagad, grabing paglutos. Priso or patay. Ang katumbas, kumubarog sila silang pagtuo. Karon mga kaigsunan ng Kristohanon o arganin bugas din ng ngalagad. Are you with me? O arganin ikapliti, hindi kasimba. Ito yun, nas Ginoo nga diwa kay pliti para ganito na yung imong tiil. Amen. Amen? Lakaw ganitas unang way mga hinungdang direksyon. Amen? Yes. Oh, gamay lang problema, di kasimba.
Are you with me? Nagpingot rang ilong. Amen? Idag-ong pagani, wa pagani ni pundak ang ulan, di kasi ba? Gamay na kay hinungdan ang mga Kristiyano doon, nga di mo padayon. Yes. Basta ilang tayo, mga kaigsunan, maulaw taning mga Kristiyano na. Amen? Amen. These Christians, mga kaigsunan, they knew how to apply this word steadfastly. They continued steadfastly in the apostles' doctrine. That's number one. Doktrina, importante kayong doktrina. But I will not dwell on that subject. Tungod kay mo, hindi na mo itong pinaka-topic this morning. Let's talk about fellowship. Alright? Fellowship. Nag-iskuta, miaging, mga Domingo. Ano sa to? Una, worship. Puro na worship. Atong Domingo, duha ka Domingo, nag-iskuta about relationship. Karon atong isgutan about fellowship. Amen. Okay? Dili pwede nga naa kay relationship sa Ginoo. Nga kay fellowship. Amen. Di ka mo fellowship. Alright? So ato po ning sabton unsa gyud ning fellowship kay usay ang utok nato mga Baptist para sa fellowship kauna o kanang fellowship adto nag beach, kanang fellowship basketball na. O kanang fellowship games na, parlor games na. Amen. Pero actually kung adto tas Bible di na maoy meaning. Mobitaw nang ang Greek word sa fellowship is koinonia. Ug di po nilungon ha. Unsa man ning koinonia? Nga in English gitawag og fellowship. Ang pasabot ani actually koinonia means partnership. Partnership ba? Are you with me? Oh, ang koinonia kung mamatay ka, mo partner sila nimo. Padung sementeryo. Oh, mao na koinonia nga sa lungon. But kaning fellowship, kaning koinonia nato sa simbahan, kung ikaw naluwas o membro ka simbahan, mo partner ka simbahan. Amen. Are you with me? Napata? Mo partner ka sa imong pastor. Masagta na to? Oo. Sa imo kang pastor makig-partner. Di kaya ito kaslaing pastor makig-partner nga di nimo pastor. Nasagta na to? Amen. Sa imo kang simbahan makig-partner. Now, akong gitan-aw ang meaning sa fellowship. Fellowship is a friendly association, especially with the people who share one's interests. Ang Cebuano ani kay panag-uban. Ang uban po, di Cebuano panag-tambay ayungan. Panaghiusa. Alright? Oh. Doon na po ko'y nabasahan ani nga meaning, quotations at about sa fellowship. Fellowship means, iyon siya, is two fellow in one ship. Duha ka tao sa usa ka baruto. Nag-share mo sa usa ka baruto. And actually, mauni ang Christian life. Mauni ang Christianity. Diri mga kigsunan, kabalo ka, Acts chapter 2, verse number 42. I think this is the first time na gimension ni ang fellowship. The word fellowship na gimension in the New Testament in Acts chapter 2, verse 42. O kabalo ka ang context kung imong tanawon, church. Amen. Talks about the local church. So kung maghisgot ta mga kaigsunan og fellowship, this is about partnership in your local church. Naabata? Amen. So kung asa ka gibutang sa Ginoo, asa ka na membro, dito ka mag-partner. Amen. Oh. Ug salamat mga kaigsunan nga kaning atong fellowship, kaning atong partnership, doon na ni klaro mga kaigsunan nga purpose. Amen? Doon na ni klaro mga kaigsunan nga objective kaning atong partnership.
og fellowship diha sa buluhaton sa Ginoo. I want you to open your Bible in 1 Corinthians 1:9. In 1 Corinthians 1 verse 9. 1 Corinthians 1:9. Okay? Ano? Atong basahon, verse 9, ready go. God is faithful, by whom you were called unto the fellowship of His Son, Jesus Christ, our Lord. Now, kinsa ang object sa atong fellowship? His Son, Jesus Christ. Now, siguraduha nga doon na kay Kristo sa imong kasing-kasing o kinabuhi. Amen? Make sure that you have Jesus Christ, because you will never understand partnership in the church, partnership in the work of the Lord, if you are not saved. Kung wa ka naluwas, di ka kasabot ani unsa dining partner ka sa buluhaton sa Ginoo. O paminaw, unsa kadakong pribilehiyo nato nga kita mao'y gihimong partner sa Ginoo. Amen. Amen? O, you were called unto the fellowship of His Son, Jesus Christ, our Lord. So, kinsay reason? Jesus Christ. Amen. Why you partner? Why you fellowship? Why you have this koinonia? Why? Because of Jesus Christ. Nothing more, nothing less. Ato ni klaroon ha, you do not partner to church because you are thinking, I can get something from the church. Amen. Ito na yung mga tao, mga kaigsunan nga gagamiton ra nilang simbahan. Unya, after nga makuha na nila ilang gusto, they will leave the church. That's a bad attitude. You do not do that. Amen? You know what? Importante kaining motibo sa atong pagsunod sa Ginoo. Amen. Kinahanglan doon na tayo right motive. Why we are here? Because of Jesus Christ. You are not here tungod kay naay 5 ka kilong bugas o 5 ka buok sardinas o noodles. Are you with me? Amen. You are not here tungod kay ang imong anak gi-offeran og scholarship sa church. Kani klaruhan na ita. Kay di nato malimbungan ang Ginoo. Amen. Amen? Unya pagwa na yung bugas, so anay sardinas, di na ka mangalagad. Di na ka makitaan sa fellowship. Amen? Nga naman, sayop ang imong motive. Yes. Sayop ang imong objective. Sa imong pag-appeal. Amen? Amen. Sa imong pag-partner sa buluhaton. Oh, dapat ang atong motive, mga igsunan, is to glorify the Lord Jesus Christ. That should be our motive. That should be our objective in our fellowship, that the Lord will be glorified. Amen. Dili tungod kay doon natin makuha. Listen, if God is glorified when we partner in His work, when we partner in His church, God is going to bless us. Amen. Amen? No? Ay mga kauban, mga igsunan nga mga magbubuhat sa Ginoo, bisag asa na lang mo fellowship. Kay para asa mangita o kinsay mo hatag, kinsay mo tabang. Di na mao eh. Amen? Di na mao atong klarohon atong motive. Kay importante kayo atong motibo. 1 John 1:3. Turn your Bibles there. 1 John 1:3. Are you listening? Amen. 1 John chapter 1 verse 3. Right? Ato ning basahon sa pagdungan, verse 3, ready go. That which we have seen and heard declare we unto you, that ye also may have one fellowship with us. And truly, our fellowship is who? With the Father, and who? With His Son, Jesus Christ. Look at that. Amen?
Wala kung naluwas ka, Kristohanon ka, naluwas ka na kay Kristo, unya, di ka ganahan mo partner sa buluhaton sa Ginoo, mura to na problema imong galuwasan. Amen. Are you with me? Okay, ang tao nga naluwas, you have fellowship with us. Amen? You have fellowship with the Father and with His Son, the Lord Jesus Christ. 1 and 2 of this passage, gaisgot din ha mga kaigsunan sa kaluwasan. Gaisgot sa word of life. Gaisgot na diha sa eternal life. No? Ug mao ni ang hinungdan nganong magka-fellowship ta tungod kay luwas ta. Igit ta maka-expect anang di luwas nga mo fellowship nato. Amen. Amen? Oh. Ug kuya po na nga ang luwas makig-fellowship sa wa na luwas. Yes. Amen? Oh. Again, kaning fellowship ha, di lang ni simple nga. It's just for fun and for food. Dili. Kaning fellowship, this is about partnership. Actually, kung imo ning tan-awon ang meaning aning word, this is a serious word. Kaning pag-ingon din di continued in fellowship. This is a serious thing. And listen to me. Di ka kapadayon sa fellowship kung sayop imong motive. Amen. Di ka kapadayon. Di ka kapadayon, mga kaigsunan, sa imong partnership kung una, dili ang Dios mao imong objektibo. Amen? Oh. Unang magbantay ta, ato ning bantayan ning ato ang fellowship diha una sa Ginoo. Amen? No? Na insakto gyud ang atong kasing-kasing niini. 1 John chapter 1 verse 6. Tanawon ko din na ito kung sige ingon sa Bible. These are verses that talks about or mention the word fellowship. Muna itong ipangisgutan. Alright? Verse number 6. Ano? Ready? Basuta. If we say that we have fellowship with Him, kinsa nang Him niya? God. It is God. We have fellowship with Him and walk in darkness. Kung sa ngalan nimo, you are a liar. Yes. Ang tao dahil nga moingon nga na ako'y pakigdait sa Ginoo, kabaw ka kaning word ng fellowship, it is always connected to being saved. Amen? Why you partner God? Because you are saved. Why you partner the work of the Lord? Because you are saved. Amen. Amen? Unya, ingon ng Bible, kung naglakaw pa ka diha sa kangit-ngit, you are a liar. Amen? And who is the father of lies? Satan. Ang yawa mo'y amahan sa tanang bakak o sa tanang bakakon. Right. O ng Kristohanon, you tell the truth. Amen. Stop lying. Yes. You want the blessings of God? You tell the truth. Amen. Amen? Do not lie. Because a liar is walking in darkness. Amen. Amen? Usa na nga timailhan nga naa kas kangit-ngit kay bakakon ka. Yes. Di ba wapat ka naluwas, bakakon kay ka? Pero naluwas na ka, ayaw tanda imong pagkabakakon. Amen. Ibili na. Itugya na dito si Yawa. O Yawa, imuha na ni. Amen? Because our God is a truthful God. Amen. Amen? Are you listening? Amen. Or you do not sleep? You listen. Paminaw mo. Amen? Amen. Oh. Kaya musimba ka, yung matulog na ka, may pwede mo musimba. You listen. Amen? Amen. Oh, you show respect to the Word of God. You show respect to your pastor. Ikaw kung ano diri, tulugan ti ka. What will you feel? Amen?
Napata? Amen. Ayaw cellphone. Ayaw tulog. Ayaw tabi. Paminaw. Amen. Kay daghan pakagwa nakatunan. Yes. Amen? O na buhay kausaban atong kinabuhi. Kay ang pulong sa Ginoo muuntol ra inig abot nato. Alright? Are you listening? Naminaw na mo? Amen. Oh. This is true. Sakit ni pagkamatuoran ni. Kay wa ta giluwas sa Ginoo nga mao na atong kinabuhi. Kinahanglan dunay kausaban o kabaguhan atong kinabuhi. Amen. Amen? Kung sa una, stop walking in darkness. The Bible says if we say we have fellowship with Him, we have fellowship with God. If you want to have fellowship with God, if you want to have fellowship with us, you do not continue to walk in darkness. Amen? Kapalo ka, way lami ika-fellowship ng tao nga bakakot. Yes. Amen? Oh. Dalawa, kung sa ikingon sa Bible, and do not the truth. If you are walking in darkness and you are lying, you are not doing the truth. Look at verse 7. Are you following? Amen. Open your Bible. But if we walk in the light, why? Why we should walk in the light? Why we should be in the light? Because He is in the light. Who is that He? Jesus Christ. The Bible says, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. Nahinluan na batas dugo ni Kristo? Amen. Amen? Kung nahinluan na ta mga kaigsunan sa dugo ni Kristo, maglakaw na ka diha sa kahayag. Amen. Kabalo ka, darkness pictures the devil. Darkness pictures wickedness. Darkness, it is always used by God in the Bible to picture sin. Amen. Oh, kaning light, gahulagway ni Kristo. Kaning light, gahulagway ni pagkamatarong. Pagkamatarong ang kinabuhi. Unang, by God's grace, kung doon na pa tayo daghan ng kaigsunan nga nigapos atong kinabuhi, usana kaning mga bisyo, itugyan na sa Ginoo. Amen? Unyawan si mo nang itugyan na nagbalik eh. Kaya ang bisyo way ayong ihatag sa atong kinabuhi. Amen. It will just destroy your health. Amen? It will just destroy your wallet. Amen. Oh, it will just destroy families. Daghan kay mga pamilya na guba tungod sa bisyo. Yes. Inood na. Amen? Daghang mga asawa kulatado tungod sa bisyo. Mga anak na abandon sa mga ginikanan tungod sa bisyo. Amen? Ang tao di kaunahon na Ginoo kung nas bisyo. O kanang bisyo di nas Ginoo, iya nas demonyo. Unang ay sugot magkaigsunan nga magsigi gihapon kag fellowship sa demonyo. Ang imong ka fellowship ron His Son Jesus Christ. Amen. Ang Ginoo na. Amen? Ha? Wala tayo na maligya dinig sa mo. Wala tayo nagsuyok dinig sa mo. Amen? Amen. Oo. Sa una na mga musabo din eh. Pero karong naluwas na ta, ginaw ta. Kaya pastor, kay mag-tights man ko. Na ako'y halin, ako manihatag po ang tights. Kauna na yung tights. God does not need money from illegal and immoral. Yes. Amen? Amen. Oh. Kahalag gamay na imuhang income basta tinarong. Amen. Dinios. Amen? Kaysa na kay kwarta o niya binuang. Gikan sa daog sa sugal. Di naghapon ang magdugay. Yes. Amen? Amen.
Unang gitanaw ha, ang Bible na ipahimang nun. Ephesians 5:11. Ephesians. This is a stern warning. This is a strong warning for all the believers in Christ. Ephesians, are you there? Gahi-gahi ng pulong sa Ginoo. Gahi man yung pulong sa Ginoo. Which on? Amen? O, pero dawato ni mo with the right heart, dahil mausap sa kinabuhi. Verse 11, ready go. And have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather, unsa? Reprove them. Dapat imo di ay badlungon. O ayaw kag partner. Amen? Daan siya ng mga term sa mga sugaron na paabaya kami. O sulay ka ng at tuwag bulangan, dagmano. Yan ay budool mo nga pwede mo abay. O abay ko si mong manok. Amen, mga sugaron. Ako rin nakasabot na o kamo po. Amen. Ako yung mga hiniktan sa una. Mga sabong. Ay mo dool mo yung mga amigo nga pwede ko mo abay. Tusmin lang ako. Para nga inilot ta. Ayaw na kag-abay eh. Kabalo kang sala na, yan na siyawa sa kangit-ngit na, ay kag-apil. Rather, reprove them. Amen. Huwag ka kaning tanawa na reprove. Di ni sayon kaning magbadlong. Huwag kaning trabaho sa pastor, di ni sayon. Di lalim ni trabaho sa pastor, kanang mamadlong ka. Mahal kayo nagbayad. Ambot kung naay mo dawat nga tao nga tagaan na itong trabaho, yung trabaho, di pamadlong ra gyud. Mahal kayo nagbayad. Reprove them. Tanawa, verse 12. For it is a shame even to speak of those things which are done of them in secret. Amen. Kung ano ang tatay sikrito-sikrito ha? Kay ang Bible, ang wa ba yung sikritong tinaguan? Ay, wa sikritong tinaguan. Wa daw sikrito or tinaguan nga dili mapadayag. Ingon ang Bible nga wala daw magbutang og baga ilawom sa iyang sanina, sa iyang tiyan nga dili masunog. Sa terminos mga sa kalibutan na way aso daw makumkum. Amen? Munang ayaw nagsikrito. Sikrito dindi. Amen? Oh, itas pastor ka kita. Itas brad. Mayabag ang Ginoo way natago. Amen. Pwede ni mo mataguan sa pastor. Kaya di man takuyog. Pero ang Ginoo hinumdumi na tanan sa iyang atubangan are naked in His sight. Bisag tuwa pa kas ilawom sa langog naghimo anak. Kita ang Ginoo. Amen. Amen. Maitag ladukan ka, matukan ka yung yarok mo. It is shame even to speak of those things which are done of them in secret. Tinuod ni kabaw ka nga nung usay kanang ganan na to badlungon pero na time sitang madlong kay murag maulaw ka maiko. Pero kinahanglan tang mamadlong. Are me? Kaya kung ikaw badlungon po ka, ay kagkalain o attitude. Pasalamat ka na di badlong ka. It means your pastor cares for you. Amen. He cares for you. Kanang tao nga nagpadlong nimo, nag-care na nimo. Amen. Kaya ang tao away pakialam nimo, pasaktan na ka ana. Pasalamat ang adunay mo badlong na to. Badlongon tas Ginoo, ano man, tungod kay nag-care ang Ginoo na to. Amen. Na di na ta mag-undang na taning doing something in secret. Dito ra ni Brad. Tanawa, verse 13. But all things
that are reproved are made manifest by the light. Kamo ka nga nung maghimo tag sikreto masabtan ay balaan ra gihapon ta ko tuod kay natas kahayag. Amen. Amen. Natas kahayag. For whatsoever that make manifest is light. 14. Para ni siya natulog. Wherefore he saith, awake, that thou that sleepest, mata na. Kamong mga natulog, arise from the dead, and Christ shall give thee what? Light. Kabalo ka doon ay mga tao, mga kaigsunan nga sa ilang ka-enjoy sa sala na hinano. Amen? Nga grabe yun kayo paghikatulog, nga mura nagpatay. Wa nagyoy kalibutan ug naunsa iyang kinabuhi. Unya paminaw niya murag okay ra gyud iyang kinabuhi, murag insakto ra gyud iyang kinabuhi. Nganuman because he is dead. But salamat Christ give us light. Amen. Salamat ni Kristo eh. Amen. Oh. Have no fellowship with the unfruitful works of darkness. Munang na manghagad nimo adto sa tagay ta balibad. Amen. Nay manghagad nimo adto tagbar balibad. Nay manghagad nimo adto tag sugalan balibad. Amen. Badlunga kung pwede badlunga. Amen. Nay manghagad nimo buhat og sala balibad. Have no fellowship with the unfruitful works of darkness. Kung gusto kang panalangin sa Ginoo, gusto ka nga ang Dios mahimaya, malipay sa imong kinabuhi, balibad sa mga butang, paghino sa mga butang, nga iyas kangit-ngit. Amen. 1 Corinthians 10:20. Sunday school ba niya? O paniwali? Limang dugo sa pastor kay patudloon magbuhali na. 1 Corinthians 10:20. Verse 20, ano mo? Basta ta. But I say that the things which the Gentiles sacrifice, they sacrifice to devils and not to God. And I would not that you should have fellowship with the devils. Now, kung imo ning iwason pagyud og basa, masabtan pagyud nimo dinhi maayo. Kay ani nga passage gisgutan dinhi kaning mga pagkaon nga gihalat sa idols. Amen. Kani bang gihimong sacrifice sa mga Gentiles? Gihalad sa mga ribulto. O na gihimos Bible. The sacrifice not to God. Kinsa ilang gisakripisyuhan? The devil. Don't have fellowship. Amen. Anong hagad mo pamista? Ayaw, kuyog. Amen. Kung sa'yo naas pista, piste. Are you with me? Drugs, dancing, drunkenness, devils, tananaa. Hindi bumutuong sa Ginoo na. Amen? Baptismo pa man yung manghagad, o yung mangimbitar, na pailistahan kung kanus ang pista. Are you with me? Asa kita daghang sugal? Pista.
Asa kitag dahang hubog o daghang droga. Pista. How do you know, Pastor? Dugay ko diha. Amen? Unang have no fellowship. Nami mo kay na gihalad na dito'y humba. Amen? Hindi ka kapalit o sa kakilo, maghumba ka. Amen. Mo na lang yun ay imong agtuon. Magto kag bayawan, magto kag sibo. Amen? Para mukaon ka, pila man yun ka kuan kilo imong mahurot. What I'm saying is, what the Bible is saying, paminaw, do not compromise. Amen. Ayaw compromise. You stand. This is Bible. This is hard truth. Yes, right. Amen? Gusto na nga igihatod. Awa na, di na sala ni mo. Gihatod man na diha. Kauna na. Uta lang idol sa unang Bible. Wa may gahom. Wa may gahom muhimog maayo, wa may gahom muhimog dautan. Yes. In other words, idols are totally inutile. Yes. Amen? There is only one true and living God. Gimension yun sa Bible, true and living God. Nga naman, dili tanang mga tao nga dunay Dios, tinuod ilang Dios. Some people have God, but they have false God. Unang giklaro yun sa Bible, true God. Amen. Mahay ng baptismo sila. May nandito ka pangista. Kahit tayo, baylulan ni mong ginooan. Amen? Amen? Another verse, 2 Corinthians. Naunay na kanindot sa baptist, kay walihan ko ka Biblia din. Amen. Pero no? Diba sa'yo nang magwali? Ba't mo man yung trabaho? You need to speak the truth boldly. Ngayon ang ginood ay kahadlok silang mga naw. Be not afraid of their faces. Amen? Kau mga magwali ay kagkadlok. Kau magwali tas gawas ay kadlok. Amen? Ilang kinaon, bugas. Atong kinaon, bugas po. Salamat na tayo kamatuuran. Verse 14, ready go. Be ye not unequally yoked together with unbelievers. Paminaw, kamang mga people na. Don't you ever have a relationship with unbeliever. Never. Don't do it. Don't do it. Amen? Kay problema na pagkauman. Nga naman, for what fellowship hath righteousness with unrighteousness? And what communion hath light with darkness? Di yun magkasinabot ang believer o dili believer. Di yun magkasinabot ang tao nga naay Kristo o buhay Kristo. Di yun na magkasinabot. Munang di ko kalikay na yung mga tao muupos. Nga naman, because wa sila'y pulong sa Ginoo o buhay Kristo sa ilang kasing-kasing. Kung sa inaan nila, relihiyon ra. Simbahan ra. Panway tinuod nga relasyon sa Ginoo. Unang ayaw yun kag have fellowship, kabaw ka kani partnership. Magbantay ta ani bisag asa nga area. Di lang sa relationship, bisan pa man sa uban nga mga aspects sa atong kinabuhi, magbantay ta sa atong mga partner. Amen? Kaning equally yoked together with unbelievers. Pastor, gwapo mangod, gwapa mangod. Anak ba siya wa? Right.
Di ba na may basihan mga igsunan ka ng kagwapo-kagwapa? Kaya sa kaadlaw mo hupas na. Nang imong gitanaw karon nga gwapa kay 20 pang edad kapin. Pag edad na nag-40 mga igsunan. Sa imo pa nang i-display by one take one, ano yung palit na? Hello. Tinuod, ay mo nang dili na beauty imong basihan. Tanawa ang spiritual life, anak. Amen. Kaya mao na yung importante. Di rin ang tanawa ng gawas. Pag unsa man ang gwapo niya, pagkahuman, kulatado ka. Yes. Amen? Samot nagbati pag nao, mamulata ba? Huwag yung kay pulos. Amen? Unang tigurdo ayon nga kanang imuhang makarelasyon sa kadlaw, wala na ga paanak-anak sa Ginoo. Agi na relasyon tinuod sa Ginoo kay kung wala na klarong relasyon sa Ginoo, problema imong relasyon sa kadlaw. Yes. Kalit raw kanya kag-ingon, dangoy-ngoy raw niya kakutos ginhawa. Bulag na de. Amen? Unang kamo mga yung people, mamina mo sa pastor. Kay basig sa kadlaw magmahay ka, o magdangoy-ngoy ka sa mga tubangan. Maliktan yun na kung na imong galunggan. Are you with me? I'm serious. I want God's blessing for your life. That's why you listen to the Word of God. Kaya na ipanalangin ang magsunod sa pulong sa Ginoo. Amen. Tanawa ha? What part hath he that believeth with an infidel? And what agreement had the temple of God with idols? Di good magkahiusa mga kaigsunan, magka-agree ang idols o ang templo sa Ginoo. Di good eh. Amen? For ye are the temple of the living God. You are. Your body is the temple of God. Amen. God has said, I will dwell in them, walk in them, and I will be their God, and they shall be my people. Tanawa ang sunod na verse. Wherefore, come out from among them. Ayaw gulatan na sila yung biya ni mo. Ikaw biya. Amen. Amen? Come out from among them. Come out from the unbeliever. Come out from the unrighteousness. Come out from darkness. Come out from idols. Come out from infidels. And be separate. Amen? Saith, kinsa nangingon, dili ako, saith the Lord. Touch not the unclean thing, and I will receive you, and I will be your father unto you, and ye shall be my sons and daughters. Saith the Lord. Maulaw ta mga kaigsuonan, ay nga magtawag-tawag tang anak sa Ginoo. Kabaw ka, doon ay passage sa Bible. I cannot remember in the Old Testament na ang Ginoo naulaw mo tawag sa iyang mga katawan, nga iyang mga katawan. Di ba mo na ibation kung ang anak magpabadlo, kung sa ibation ni mo ginikanan? Maulaw ka eh. Am I right? Maulaw. May nang nindot ang Ginoo, proud siya nga mutawag na ko anak na nako. Amen? Ako anang son. Ako anang daughter. Na. Amen? Usay, ang uban tungod gusto ka badlungon, di na ang kuno. Wa ako'y di na nako anak. Wa ako'y anak nga pareha. Bati ano? Samot na kong ingnon tas Ginoo. Wa ako di na ako anak. Another, 1 Philippians 1:5. Ato ni tiwasot kay andam diba ni? Pila na lang ni ka verses. Puro ni tanang verses nga na fellowship. Atong gitanaw. 1:5. Wa kay punto pastor. Katong ipangsulti nako mga punto to. Verse 5. Ready go. Philippians 1:5. Ano? Ready go. For your fellowship in the gospel from the first day until now. Kung sa ganit ang fellowship, partnership. Asa ta dapit mag-partner? Nganong magkahiusa ta? Nganong tambayayong nga ita? Because of the gospel. In the gospel. Kung doon naman tayo hinungdan, usang hinungdan, nganong magdasig ka, magpadayon ka, diha sa pag-alagad, mag-partner ka sa buluhaton tungod kay ang maayong balita ni Kristo nga entrust niya sa matag-usa kanato sa simbahan nga kinahanglan ipakaylap sa tanang kanasuran
mga kaigsunan, kita mao'y gisangunan anis Ginoo. Amen? Ug ang Ginoo nag-expect nga matag usa nato mo partner ka. Amen. Kana bang dili ra ka diha mag-cubos nga murag wa kay himuon. And everybody is doing and you are doing nothing. Yes, right. Amen. Di na mo yung purpose sa Ginoo, wala ka giluwas sa Ginoo. Sa ako nang gibalik-balik din eh. Wala ka giluwas sa Ginoo para tigpainit sa bangko. Amen. Wala ka giluwas sa Ginoo tigpasinaw sa bangko. Tanaw itong mga bangko, sinaw na kayo, wala nagagtang. Oh, yes. Are you with me? Yung naglingkod, wag yun na sinaw. Amen. Ang bangko, ara nang initan, ilaso naglanay, pero ang naglingkod, wag yun na init. Amen. Ngayon, kulang sa fellowship. Kulang sa fellowship. Amen. Partner yun. Importante, appeal ka. Amen. Uy. Pastor sa precision dahil taluoy ni mga membro. Amen. Hello? Uy, ano din tayo property? Mata na nagdanggo ka. Fellowship. Amen. Partner in the gospel. O kana world missions. Kabotang ano naatakaroon tungod kay dunay mga Kristohanon ahead of us who are doing their part Amen. and doing their best to partner with the work of the Lord. Amen? Naabot na to ang gospel. 2 Corinthians 8:4. Tulo na lang ka verses and we'll be done. 2 Corinthians 8 verse 4. Ano basahon sa pagtungan? Ready? For there's amen. Wala pa. Aptik basa. Basa. Ready go. Praying us with much entreaty that we would receive the gift and take upon us the what? Fellowship of the ministering to the saints. Kinsa ni nga mga Kristohanon? Kristohanon ni sa Macedonia. Inadtos Pablo, nagwali, ditudloan sa pulong Ginoo. Pagkahuman nila, nakakita sila sa need, nakabalo sila sa need. Kaning mga Kristohanon in the Bible, they were in deep poverty. Pupri kayo, luoy kayo kenta. Financially, ano ba minaw? Dili na rason nga, pupri man ni Pasto. Wag mi mahimo. Kaluoy ni mo. Ayaw gamitan ng imong kapubrihon nga, kay himuon sa Ginoo. Amen. Are you with me? Tanawa ng mga tawanan, they were in deep poverty. But ang ilang kasing-kasing kinabuhi, they experienced the grace of God Yes, right. upon their lives. Oh, amen. Nga maupay namugos. The word praying us with much entreaty. The word praying there, wala na yung nagampo, but namugos. And you receive this gift. That's ani. Because we want to fellowship. We want to have a part in ministry of the saints in Jerusalem. Amen. Are you with me? Amen. Asa magkakitaan ng membro karon nga mo'y mamugos, muhatag og offering. Amen. Imong madunggan usahay mga kaigsunan, gareklamo man o. Are you with me? Wa pa naghatag mo pa'y gareklamo. Yes. But niya, gusto kang blessing? Forget it. Amen? Bihan mo wali paso, tapi pangkanay niya. Yes, right. Ang isang hapuhap ta. May pag-uli nyo, gihapuhap rin ka. Tudloan doon tayo ni. Yes. Amen. Pulong na si Ginoo. Oh, amen. O ang talaan na naning pulong si Ginoo. Amen? Okay, paminaw na to sunag. Labay rin tagsimbahan, kapanguros ka, okay na. Hindi na maon. Yes. Hindi na mo'y pangalagad si Ginoo. Amen? Take upon us the fellowship of the ministering of the saints. Tabang. Appeal. You get involved. Amen. Ang gospel, mga kaigsunan, dagan pang mga tao ang kinahanglan makakaplat. Makadungong sa mayong balita. Salamat through world missions. Are you with me? Amen. Through world missions, we partner mga kaigsunan sa missionaries around the world.
Amen? Salamat nga naka-partner ta, pipila, dili tanan. And have fellowship with them. How about another verse? Galatians 2:9. Galatians 2:9. Alright, ano? Basa ta please, here we go. And when James, Cephas, this is Peter, and John, who seemed to be pillars, perceived that the grace was given unto me. They gave to me and Barnabas the right hands of fellowship, that we should go to the heathen, and they unto the circumcision. This is Paul and Barnabas. They went to the Gentiles, and the others, James, Cephas, and John, went to the circumcision, to the Jews. Right hands of fellowship. Kinahanglan tag mga tuong kamot sa buluhaton sa Ginoo. Amen. Kinahanglan tag mga partners pagkampod sa mga kalag. Unang kada Sabado natay sulwining ang kumong gidasig nga moapil. Amen. Alas 2 prayer meeting na nato dinhi pagkahuman mga big tagkalag. Kung wa kay gihimos imong kinabuhi, you come. Kung naa kay gihimo, pangitag pamaagi makaapil ka. Amen. Why? That's partnership. Amen? Pastor, naghatag mo ko, simba lang ko. Maayo man na. But, kung wa ka nangabig o kalag, you are not right with God. Amen. Amen? Because every one of us are saved to become a witness of Jesus Christ. Ephesians 3:9. One more verse and last. Tunay kung ano lahat? Okay. Para sunod Domingo, we will take up another lesson. Verse 9, here we go. And to make all men see what is the fellowship of the mystery, which from the beginning of the world hath been hid in God, who created all things by Jesus Christ. Yes, that's true. Before mga kaigsunan, kaning tanan nga mga butang sa atong Christian life, this is a mystery. We do not know about this. Watay kalibutan ani. But salamat mga kaigsunan, this mystery that has been hid for a long time. Amen? Through Jesus Christ, we're able to see it. Amen? And not just able to see it. Ayan ang kagsubot nga, igo ra ka tigtanaw. Apil. You partner this fellowship in the gospel. Alright? Chapter 2 of Philippians, verse 1. Philippians chapter 2, verse 1. There's another word fellowship nga atong tanawon. Chapter 2, verse 1. Are you there? Amen. Basta, if there be therefore any consolation. Are you reading? You read. Amen. If there be therefore any consolation in Christ, if any comfort of love, if any fellowship of the Spirit, if any bowels and mercies, fulfill ye my joy. Kami na, kabaw ka kaning Kristohanon, nga mo partner sa buluhaton sa Ginoo o alagad sa Ginoo, makahatag ng encouragement, Amen. makahatag og kalipay. Yes. Duha ra man ka klaseng membro, makadasig o makapa-discourage. Amen? Pero kaning nag-partner, makita nimo na ning kamot even in small way, maka-encourage na. Maka-ingon si Paul, you fulfill my joy. You give me joy. Amen? Yung maayo mo kauna-una, ragag pastor kay panahon sa kasakit nimo. Amen? Ay mga Kristohanon mo kauna-una, ragag pastor kung naas problema. Pero kung ang pastor naas problema, dito sa kauna-una. Amen? Yes. Amen? Suluhan na pastor, dahil nagpastor ka. Di na maoy, partnership pa rin. Amen. Amen? Partnership, fulfill ye my joy. Lipay ito ni mga Kristohanon nga nang ningmuha.
ang partner sa buluhaton and unsa sunod? That you may what? Like-minded. Like-minded, ayaw kag himo-himo gimuha. Amen? Be like-minded. Unsa sunod? Being of one accord. Apat magkasinapo ta. Of one mind. One mind. Basta buluhaton na sa Ginoo, usa ka gunahuna. Amen. Ayaw disagree. Ayaw supa. Ayaw nag-questions. Ay panundog ikura. Amen? Amen. O, support. Ay, buluhaton ko na sa Ginoo, partner. Inaot ko doon natin nakatunan kaning about sa word ng fellowship. Amen? Educate on the tani on sa dining fellowship. This is very important, mga kaigsunan. Oh, munang kung naay opportunity, involve, appeal, take part. Amen? Amen. Take part. Para kag tindog, tanaw, cubos, wagihimo. Appeal. Amen? Ay sugot, nawa kayo noon because you had a fellowship. Happy, an opportunity to partner the work of the Lord. I hope this morning this lesson gives us some principles and truths. Kung ato ning i-apply, Amen. amen, di na ka na minaw, ayaw. Put it in your heart, the Word of God. Ayun ang nadunggan. Ibutan silong kasi para magpabili ni kunya mo, hamtong ka. Amen. Paggawas ni mo, di ka murag sungkod nga patay. Manalingsing na ka. Amen. Oh, that's all.